Hello mga palangga, so ginaingon nga ang disiplina nagsugod sa panimalay. Tinuod gyud na siya mga palangga. Kaya nga no, 'di ba, ang atong mga anak o kita nagdako ta, 'di ba? Sa sulod sa atong panimalay kauban natong ginikanan. So atong na-adapt kung unsay nakita nato sa ilaha. So kung atong ma-observe sa atong based on experience kung imo i-assess sa imong kagalingon, ang imong batasan o ang imong mga lihok o ang imong mga kinaiya nakuha na nimo kung unsay kinaiya sa imong ginikanan. So, mao na nga pag-abot sa eskwelahan, matingala ta nga lain-lain ang mga attitude sa mga bata nga ginapakita sa tua o lain-lain kita nga teacher makabantay ta nga lain-lain man ang mga lihok sa mga bata. Kay tungod lain-lain ta og ginatawag nga family orientation. So ingon ana mga palangga, so dapat kita nga ginikanan atong obligasyon kay tungod kita man ang unang naging teacher o unang naging maestro maestra sa ato ang mga anak, atong tinguhaon nga sa ato ang panimalay magsugod gyud ang disiplina. Dili kay maghuwat na ta nga kung hain mag-kinder na, mag-daycare na, mag-grade 1, mag-grade 2 hanggang sa mutaas na ang level sa atong anak, didto pa nila ma-experience kung unsa day gitawag nga disiplina. So ginatawag gyud no nga ang disiplina magsugod gina sa panimalay. Kay kung kita ginikanan, dili ta mahibaw kung unsaon ang pagdisiplina ang atong mga anak. So, ang ending ana pag abot sa eskwelahan, ma-culture shock na sila. Makaingon na sila, nganong ingon ani man ni, nganong ingon ana man na. So ingon ana mga palangga, di na man siya maayo kay tungod nasanay man sila nga sa panimalay tama ra di ay okay ra ingon ana, okay ra di ay magsika-sika, okay ra di ay atong siyakan, okay ra di ay nga atong dabog-dabugan ang atong ginikanan. Unya pag abot sa eskwelahan di naman na okay. So ang mga bata mosukol sa mga maestro-maestra. So ang buta ko ipasabot nga dapat sa gagmay pa sila o samtang niya pa sila sa tua, mga bata pa sila, ato silang tudluan kung unsay tama ug unsay dili. Kita nga dagko, kita ang nasayod kung unsay tama ug unsay dili. Mao nga dapat ato pang itudlo sa atong mga anak dili kay tungod sa atong paghigugma kanila o pagmahal. Ato na lang nakalimtan nga dapat di ay modisiplina ta o dapat di ay nga atong disiplina nga atong mga anak. Kay matingal na lang ta pagdagko nila nganong usog na makaini sila manukol. Nakalimot ka nga sad gagmay pa sila wa nimo sila disiplinaha. O wa nimo i-introduce sila kung unsay gitawag nga disiplina. So ingon ana mga palangga no. So dapat gyud ha ang atong disiplina magsugod gyud sa panimalay dili kay sa eskwelahan.